Tabakaan man na ninyo inyong kuan, di mabantok inyong kuan. Aman po mong guantes day ato sa ulo ni. Wala rin, wala. Ha? Wala. Nangawala mo pag kontis daghan pag kontis ni Alan nangawala man. Labangon na idoy-idoy na guys. Amang pusporo. Pero sa pusporo diyo. Sunog ko na day. Sunog ko na. Ha? Sunogon sa daw ko na guys. Sunogon na daw guys. Dito sa ibabaw doy. Kadong. Daw kita. Lagi ditambak doy ang pugon sa nabulang puno nga. Dia jangan gandat lagi. Ano? Ay, bitsiga. Para buta nang. Halingan na niya guys oh. Pero dili na siya delikado kay digahita naman si kakilid. Kaya na gitong kalayo guys niya nagkanlat-kanlat ada. Pwede ma. Kuan. Mau balbal ang kalayo dah.
yung ginang kahoy ba? Patag pa mangyap na didapit din, no? Nanay, pagkapi mo. Nya ako, me. Nay, pangapi mo, Nay. Nay, Unya ako. kang malilin. Ah! Alas 4 naman di ay ah. Iyo, kaya pagkida. Ito init. Gamay-gamay yan para mapugday ba? Ay, pag bigla dinagko. Ha? Ay, pag bigla dinagko. Gamay-gamay ba? Gusto yan na yan. Iuna daw diha. Di anak mo. Di na lang sa paingit ko sa saka. No. Awa. Nalog doy. Pataya na doy, bahala. Di na ko ha. Di ako nagsunog. Di ko mataran-taran na. Atay, ruga na nay. Ruga nay. Bahala ka diha. Ato, ito lang yung nagpapag ko na. Aki na makaw. Naon ka rin sa tapa. Ipas ka lang. Parang siya. Tumaw. Ato ay. Ito ko. Bahala mo doy. Parang awa. Ito lang, bunal lang ng likod. Dahon. Tapos kay dana sa ganiha pa to. Tanawa ay rin ninyo. Magkandat din na dito ng uga na rabat to dito. Ato ay, gamay na kayo. Hindi, adoy. Parang ako. Higa mamay, wala. Parang ako. Sumbali ka karon niya. Wala na. Wala na. Ano doy kay mag ila ba naman nagkakuanan doy kay pugo na ah. Galing sa to exercise. Sige, buat ni mamay. Sayop man na inyong piko. Dito ka mas piko, mag-una sa ibabaw, paubos. Kaya naman. Nakawan na nalabang. Tabakaan man na ninyo inyong kuan, di mabantok inyong kuan. Sige saan ah. Paman
Nutukan. Iplat man ko na ma. Kani ah. Aw. Di man ko na ingon nga eh. Nung sa man ka do. Do. Dato, dato, dato. Ha, mama ni mo do. Tulog ka bas duyan ba? Tulog ka lola do. Wa gining lumong lola Wala na. ba to kuan ra ba to siya na kuan ba to siya ba? Inang lola do nga nagbantay ni mo do. Ayun nga bantay ka na pero nga nagbantay na niya kay mahulog ka na. Pero iyara man ang lola may naghulog do. Ang hulog ni mo do. Do. Pero sa eskwelahan na gidaro ka ma? Ha? Ma? Ha? Gidaro to? Ang Sa eskwelahan? Ano nga nagitlat? Diba? sa kuan gani ka mag-una sa ibabaw. Kay aron Tabangin nanay ako. dinhi na tam-aka na nimo na ang wala na kuan. Wala na piko. Dalan na na ma. Lat na sad. Ang sari ka. Katam ang kidan nga. Yana na oy hinahinay di. Palihon mo sa diri. Kabaho pa na mo iro ni. Subok kayo. Biya ni maho. Subok kayo na. Ariya mo dua. Maligo ko. No, ang tao isu na. Kuya, oy. Ano man ang pagtuwa nga ibig mo. Siguro ay papiko. Diyan ka dito ni. Ito di nanay kang piko ko. Kabong. Awon tong cellphone tik. Awa mo di may. Na. Awa mo di na. Awa mo di. Bantay. Na kuan na nileng? Isard na ko. Mulai sadyo dito dito. Pilay ninyo? Anong Ayo, ang pilay ninyo? paano si? Kuya Dani Descanso? Nasa na ako magsinay ara ko. Mami nga. Okay mo og. Di taw ay kan sa balay. Di ba ko? Kaya yun ang input sa gagmay. Wala. Puting. Wala pa niya puting eh.
So, yat. Kagayan man. Pasanyalan dito, Daryl. Ayaw kitambak sa bangag doy. Apit banget guys. Dani mo nindot ni bangko. Napay dalang na sa avocado pa rin. Dani mo himuan mo sa bangko o kay landong kayo. Dani man tungaw. Okay, ras napilay na ning ko ano. Apilayon no nimo na mo ni nagdalas landong. Diba ang kanang kuhan kata. So di na dali yung tumbang pagkata dito. Suntol. Tumbang ng suntol. Oh. Amo sin tamaing yaw. Klaro na yung piano. Magduhan na nakabuhan karon siksa. Timpla ka pipikaw. Akit lang. Ganina di kag sugo nagtimpla ka karong sugo Lakaw. ka ma. Init isa sa tiyan. Inito. Init dito siya. Tataro nila ng heater mo eh. Basig ma. Perintihan ka. Amas ta ah. Puso ito yung Arabiado ya. Tumbang itak. Kuan ba? Ay ingon si manang habog kayo. Sus mo na imong habog kay manang. Ingnon ta ka nga tanggae daw pusoi dayon, di ba? Dagsa ko das tae. Kumatumbak. Da isa. Ay ko ano isa ka. Sa akin yung gatay. Nakatan. Nakatan. Kana oh. Tulo nakapunan na ako gilumbay nawala mang duha. Sabi na to. Dili na nakatan ng isa. Kanara isa na buhi. Sagbutan sad. Samok kita. Sa kada nagpunuan niyo hawanan. Punuan-punuan ra ba daga bay saging niyo daw. Sige niya, di na diya. Dili ninyo? Tampuhan na LG na. Bulo eh. Pero ya LG ka na nadana sa kwano? Nang may lapas na ng kuan? Kanang magyum? Kanang naglinya pa yung dito kung tatay mo mo? Yan LG. Munang yung agon. Munang yung agon. Nagtaon. Ha? Ugma. Bugnaw na ba? Init pala. Nagsip na sa ko daw. Ah, isa lang kabuk na ah. Napa dito ko kwaon. Bagi isa-isa. Madamag ko. Ay, pag din ha? Yabo niya tubig. Ano may tubig ka?
Itaas na siya dito pa ingon mo. Pagkuan din na doy dalan din siya dan doy. Ay din sa diha na din plat. Kuno yun yung akong ukura dili abot ang kadahon daw kay dapaw kayo kung pagsabi. Dapaw gyud. So pagtuyo ko ba din dagan daw. Pato yung mama, basta pag kumalagay mo ka lang, pangatol ka. To amo gyapon. To amo gyapon lagi. Dito na mi dito na mi sa ilawom ganig agi. Pag daw agi taas. Oo. Kulira nga. Silubon ako ko kamangon ko. Ay kore dagyo kid lugar. Okay. Double row ba da? Diyan dia oh. Hindi siya magabot ka din sa iya dahon din. Dapaw kayo. Dapaw gyud. Kailangan mo din kurang dapaw kayo. Balito nito yun. Iduha gid na siya sa isa ka plat kagan siya bitay kay nimo isa ka plat isa ka butang butang. Diyo duha. Duha ka punuan. Kuan taas bang dia. Dagyo lang dayon. Duha gani. Dagan man yung checking ganing mga wansa Tigbaw. baw. Sa pagtigbaw magpasuno naman. Ay sen, daghang balantini so. Daghang plantines. Barong pa na dia oh. Daghang plantines ng ibarugo. Ay trabaho ni an. Kapin pa na. Love yung patag dito. Ya, abot pa diha. Daro mo dia. Daro pa na dia. Guys, ready na ang pamahaw. Bahaw ni kaunyalan guys. Isda na nga kuan. Sawasig. Sunguhan. Natag na ni mother guys. Gatas ta karon kay tay kape. Nagtantag kape. Na may gatas. Gatas lang sa guys.